pag ang puso ay nasaktan. Diyos ko iyong tulungan upang malawkasan ang naranasan. Wala'y usang matarong kay ang tanan sa SHAN-FM adunay kadaugan. Sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas si Jesus 95.3 FM. Adunay kadaugan. Sa buhat kita mamatarong aron kita mamaluwas si Jesus na magkaluwas. Wala'y hinahanap ng kahimuan kung kita mo sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Sumilang sa dili ang tunghayan, naghabog na sa ginoo na kalimutan. Siya ang Diyos sa malaan. Sulit ako siyang dahil di bayaw, magsayaw, pagkapat sa hirong damon. Sulit ako sa langit, umiyaw sa walay kakulang. So, kakulang ni Cristo. Sulit ang hindi ang hari sa ating na sinamusulit mismo sa kinabuhi mo. Siyang dahil ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa iyong gamot. Sige, ngat ko sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, lukso, kauban ni Cristo. Sige, ang hindi ang hari, pasabi, kasi ang puso ni Cristo sa kinabuhi mo.
imong kinabuhi sisos lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw ka malaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Hinuon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikot ko sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan, mahanap Ayong buntag ka na itong tanang paikson. Bisang Luzon, Visayas, Mindanao. Adlaw karon nga Lunes, sa 23 sa Disyembre. Suman rong Lunes may ison that is 30. Minsan 30 magkaigsunan. Maupunay panahon o adlaw sa pagpasalamat sa simbahan diha sa Pilipinas. Salamat sa Ginoo sa pag-adlaw nakabisita ta sa ato mga igsunan diha sa Pilipinas. Pinanguluhan kayo ni Pastor April may Angkabturan. O hindi makatnaan sila nakaupin usap sa FM Radio uban sa Idahang Pamilya. Sa mga Turan family mga kaisunan, Brother Wilmar Turan, Brother Canter o Mitong Titoy, nasayo sila nga naminaw sa FM 95.3. May buntag kanyang tanan diha sa Pilipinas. Suman karong adlaw o ipagpasalamat sa buhi nato nga Dios diha sa maong anabisa. O kanay na ang tanan mga kaisunan, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin diha sa panaghiusa. Luwagin problema mga kaigsunan kaya ang matag-usap ma-enjoy man labaw sa tanan diha sa pagbuhat uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. O sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM 95.3 sa dayan sa inyong mga radio nagkaroon pizza banchiko sa dunay dakong buluhaton diha sa kasagagal sa mga Vilagantol family diha sa pamilya ni Brother Arnolfo Vilagantol o sa mga Arias family, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, Pastor Argos Arias o sa mga Arias family. Nagkaroon 25 adlaw ka na Miyerkules maigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon o kahigayunan nga magkauban-uban ta ang iyanang mga tatna. O salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Saint FM 95.3 sa tanan nga mga kahigalaan, mga higala, mga kaigsuonan diha sa dapit sa Kapoy, mga kaigsuonan sa mga Ilig family, Brother Mario Ilig kuman sa iyong mga pamilya, Sister Roslyn o sa inyong mga anak o sa tanan nga naminaw diha sa Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental, sa tanan gikan sa 18-19 Busay, Kayawkaw, tanan mga kaigsuonan nga maabot lining ato ka programa diha sa dapit sa Kabanbanan, Pastor Rinaldo, kapatid Pastor uban-uban ta sa mga buluhaton hindi malabot na mga adlaw. So welcome ang tanan ipinasapit sa 31 nini katapusan nga adlaw sa gabi o katapusan nga gabi sa 2024 sa 31 sunod Martes mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing alagnon ka Dios o sa libong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa ato ang station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Pagkasaol, sa sa Panginoong ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugoon diha sa pagpaabot sa mga mensahe sa atong vida. Ilabi na sa mga dapit sa areas kabandan patod pagkahapon magkaigsuhan usa sa atong naagian nga panimalay kasige silang paminaw sa Saint FM. Salamat sa Ginoo. Wala lang kita magkahong magkaigsunan, dili lang yun nato damon ba, dili ta mag-expect magkaigsunan nga ang atong mga kahigalaan, mga follower o listener sa Saint FM na naminaw usab sila nagsunod nining mao nga programa. Dili lamang sa social media, dili lamang sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao o sa mga OFW na naaslay mga nasod na narbago mga kaisunan.
kung dili mga kasipit nga mga panimalay. Wow, salamat sa Ginoo. May nunggan ang inikumos nga langgan, way hunong, way buas. Ang pag-sakripisyo kay sakripisyo ng ining mga igsoon. Dili man yun ay madalang imagine mga kaigsunan. At matag sa'yo, maghanay para sa mensahe. Mao ginapagsuon dili pwede mga kaigsunan nga dita mong sakripisyo. Apan hinumduman nato sa imong pagsakripisyo para sa bulungaton sa Ginoo. Ang Ginoo mo panalangin nimo dili ang tao. Mao gini tinuod igsoon. Kay kining mao nga dapit mga kaigsunan. Dili man ni siya gitawag og komersyal na ang mga DJ ang mga wagwawali doon ay sweldo. Kung dili hinumduman nato mga kaigsunan, mas labaw pa kay ako sweldo nato kay tag-iya sa kinabuhi sa tao. Mao nga ikaw ug ako kung makahibaluta sa pamaagi sa atong Ginoo, wow, ma-enjoy ka sa imong kinabuhi. Mintras buhi patalis kalibutan. Pag-apo sa tama iso. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa laing hugna sa mong kinabuhi. Salamat o Diyos sa mga panahon na imong ipiyang ka na mo na kami makapasalamat kanimo nini mga tagna karon. Salamat Amahan sa tanan ng mga follower ng Senior Society FM 95.3 sa kabukiran sa Bayawan City Amahan, sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bae City. Na diin ay mutang ini mao nga FM Radio dinis kabukiran sa Tanay City. Salamat o Dios sa dakong pribilehiyo kay gayunan imong ihatag kanamo. Na pinaagi sa imong pagkaloy, imo kami gitabangan sa panahon sa mga Kristiyano. Sa tanan karon nagwas sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ikaw mga panalangin sa matag usa. Nga bisan pa man sa ilang mga paginahanglan matag usa kanila mga panimalay. Nagbukas sila o Dios, supply sila sa ilang mga panginanglan. Na di na among kinabuhi, mainlain dahil kanunay diya sa mga pulong mga mensahe o Jesus. Sa tanan karon naminaw o Dios sa saygay mo. Ako mga pag-ampo na naganimo, na ikaw nasayod sa ilang mga kahintag sitwasyon karon. Na di kining mensahe karon na among ipaabot sa matag usa ka panimalay. Among ipaabot sa nagkalaing-laing mga nasod. Among ipaabot o Diyos sa nagkalaing-laing mga follower ni Sinir nga kanunay nagasunod kung naghago nining mao nga programa ng imong ipiyay ka ng mga panalangin ni sila kanunay, tagbuas sila kanunay sila panginahanglan nga din among masayran nga wala kami arang mahimok kung nalikaw sa mga kinabuhi. Ining mga adlaw o Diyos kini sa iyong kabuntagon ng Lord Jesus, ikaw ang akong ipasilugan, ipasalamatan sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuotan nga Diyos na walay pinangapi dinis kalibutan o Amahan. Isa pa man sa mong station manager sa ilahang pag-travel pa ingon ini mga dapit aron sa pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Tagbuas sila sa ilang mga panginhanglan, isa pa man uban sa iyang pamilya Amahan. Salamat o Diyos sa nagkaigsunan dapit sa pilimigan sa ilang pagpangandam. Imo malabot ng pizza 30 o Diyos. Salamat Amahan nga imong gihatay na ang tanan. Ikaw nag-supply, nagtagpo sa tanan ng mga panginanglan. Dili tao ang among ipasalamatan, kundi ikaw ang Diyos amoy tinugdan ug tuburan sa tanan ng kabutan, dinis kalibutan nga among haptan o Diyos. Bisan pa man Amahan diha sa dapit sa kasagangkal karon singko Lord, ikaw magapabuhat sa matag usa ka mga kinabuhi. Diin sa panahon na kami magkapaambit sa imong mga pulong mga mensahe nga ready ug andam matag usa ka kasing-kasing una-una sa labutan aron sa pagpatalingkod sa imong mga pulong mga mensahe nga maghatod og kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan sa among kinabuhi dinis kalibutan o Jesus. Salamat o Dios, bisan pa man o Dios nining mao nga FM Radio. Imong kinigi panalipdan kanunay, imong kinigi atiman ug ikaw nagsupply sa bisan mo sa panginahanglan para pagpinar nining mao nga FM Radio Dios. Sa
tanan namong kaigsunan dinhi sa Balo, Lord. Sa tanan mong kaigsunan dapit sa Plibigan, sa dapit sa Kapuyaman, labaw sa tanan karon 31 nini mga bulan. Pagkahiusa kami nining mga dapit aron sa pagpasalamat nga kanimo, aron sa pagpasidungog nga kanimo. Diin in 2024 amahan, nagapakita kag mga pinasay o mga butang na di kayang katuhan sa katawhan. Apan diha kanimo way posible nga kanimo amahan. Tungod kay ang tanan mahimo ang imong gusto Dios may matuman para sa imong kinabuhi. Hindi mga tagdaan sa pamasa ako nakapigas kinabuhi na nagarong sa kisli. Ikaw magapanalipod kanila sila pagpahulay ini matawag nga tuwa kagabion. Sa mong tulong ka mga anak sa pumugangan, bisag pa man ining mga adlaw Dios, ano na kami daghang mga lakaw, ano na kami daghang mga transaksyon na imong ipiyal ka na mo o Dios, amo kining i-enjoy o amo kining ikalipay kung kay pinaagi niini o Dios mapasidunggan ka. Salamat po Diyos na kong pribileyo kay dayunan may pihatag ka na mo kami matinudanon diya sa imong katubangan lamang ang ikinabuhi ang imong mga pulong mga mensahe aron kami makakuha pamaagigigan kanimo Diyos. Dungog himaya nga nalamig kanimo ang tanan pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo ang tanan magaymo. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo nga isuon labi na sa tanan karon nagawas na sa Facebook Live sa Visayas at Mindanao sa kinabuhi ni Ma'am Doreen de la Lenia nagpasosab sa ato nga programa gikan sa New Zealand Pastora de la Lenia. Salamat sa Ginoo sa mga alagad sa Dios nga nagpagamit usab sa buluhaton. Dahil matag usa kanato ano na may gihan-ay ang Ginoo lamang kita mga alagad sa Ginoo, doble yung sakripisyo. Pero kung doble man ang sakripisyo, doble sa ang panalangin ni kas Ginoo. Amen ba? Ay ang imong paghago, ang imong pagsakripisyo, i-record na sa Ginoo. Dili pwede mga igsuon ang imong pagtuo, walay pagbuhat. Ang imong paghatag o gitawag o kaluoy sa imong isigataw kung wala kay ipaabot igsoon hinumdumi ang imong kaluoy kutob ra na nimo. Apan kung doon kay ipaabot sa imong gikaluyan, wow, abot sa na sa presensya sa Ginoo. Hinumduman nato may dili makapugong ang Dios magtabang ni adtong patinabang. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Mark Marvin Boson. Kumusta man Sir Mark? Diya sa dapit sa Manuyot. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa imong pagtudlo sa Negros Oriental State University. Salamat sa Ginoo Sir Mark. Ang Ginoo maghatag kanato og kadasig kanunay labaw sa tanan sa libot-libot kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkamaayo sa inyong ubos kalagad, ubos ninyong amigo, ubos nga higala, isip, nakauban sa mga buluhaton ya sa pag-ukman sa mga kaestudyantehang aron ikaw o ako makapaambit sa kahibalo ikan usab sa atong Ginoo. Kutob sa atong makaya, kutob sa atong paabot, kutob sa ato ang mabuhat basta kaayuhan labaw sa tanan, kaayuhan sa matinig. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Sister Jocelyn Apuso. Pansito, kumusta ba mo? Sister Jocelyn, saludo ko sa akong mga amiga kaniadto. Agigan pagini sa una sila sa Lunoy. Mga 1998, kaya 1998 man ko mga igsuon, may graduate. Pero ulahin ako ni sila o eskwela sa National, Lunoy National High School. Nasa panahon pa kaniadto maigsuon ni Dr. Duenas na amo ang principal kaniadto. Hangtod na college ko mga kaisunan, nahimo sa ko niya nga right hand. Hangtod nahimo ng driver, official driver, na nahimo si Dr. Duenas na administrador sa duha ka campuses. Hangtod iguwa at si Ma'am Duenas sa kinabuhi year 2007. Grabe sa una na sa atong kinabuhi din sa kalibutan ang atong kasinatian, mga naagian kana mga eksukusa na sa ka-training sa kinabuhi. Kumusta man ang imong husband? Sister Jocelyn Abuso Pansito. Ato alang sa Saudi siguro tingali tanunay sa brother
May Pansito mag-kaigsoon na naman yung hinalang kanito na nagkasungan ni kanito ang eskwela sa Illinois. Unang salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban sa tanang karon nga naminaw sa FM 95.3. Ang atong karon topic, paghatag. Ang atong karon nga tema mga kaigsunan, ang paghatag o sikreto sa tao sa pag-apply sa panalangin sa Ginoo. Unang atong mga amigo may sundiliron na ko na i-mention sa pastor brother maghatag sa pinasmuhan. Wow! Ang akong obligasyon maigsoon maunang yun ang paghatag, pagsakripisyo, pagpamalo sa ato ang angay usap nilang ipaabot. Kaya ang akong trabaho magkaisunan ko kung sa ilang ipabuhat maunang sa akong buhat. Diba? I-enjoy lang ang kinabuhi. Ang importante maigsoon, mga paghagong sa sakripisyo, wala tayo nalilo sa atong Ginoo. Wala pa tayo kahata. Impersonally magkaisunan ang imong sakripisyo paghagong na timan mga isun. Dako na privilege o gikan sa Ginoo. I-enjoy na. Mahalang magbaktas-tas kadalana, dalog, init, rain or shine, para sa bulhatong sa Ginoo, pagpaabot sa mensahe nagikan sa atong Ginoo. Una, kita mga Kristohano, naghatag obligasyon. Naghatag obligasyon mga Kristohano. Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Royas Ginalay, nagwaso sa atong programa. Pwede rin yung mga komentaryo nasa magtatagawas karon diyan pa sa Palio. Kasi anak ni Pastor Lee Royas seksyon diyan sa Palio. Pwede lang yung mga comments sa atong programa o kay Ginalay first time ni mo nga pagwat sa atong programa. Ini mga karon ilabi na ni Sister Jocelyn Abuso Pansito. Una ka at masalamatan ang Ginoo ay dako kayo nga kahigayunan pa. Kaya gihatag ka na to, i-enjoy na to. Sama sa atong amigo diha sa Kamandag, sa sige bimig paminaw sa mensahe diha. Unang anak yun mga kaisunan niya, hindi na ito damot pa. At diha sa atong sakripisyo, paghagong, paghatag o panahon na mga katawhan, apply ang kasing-kasing, una-una o sa labutan, diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Dili mensahe sa tao. E kini ako kidala diri kay so, dili kini ako mensahe. Yan na ako Biblia may so, kung tayo kitaguan na rin lalo. Muna nga ato karon nga tema, ang sekreto sa panalangin sa Ginoo nga mo apply ang paghatag niya. Paghatag na walay kaping kabubuto, paghatag na walay ukon-ukon, walay pagwinta. Hindi gani ang mga paghago nag-illustrate na sa paghatag o panahon ka nang inyong paghatag o panahon karon. Usa na siya kapag makapamaagi nga makapahumok sa kasing-kasing sa Ginoo. Imagine na ito may matagusan ano na tayo nagkalain-laing obligasyon. Ikaw o ako naatay obligasyon even sa among kinabuhi. Apan dili mahimong babag ang obligasyon na dili ta maghatag og panahon para sa atong Ginoo. Dili pwede mga igsoon nga magsigir tag-memorize sa bersikulo apan mag-unaha pagpangita ang kingharian sa Dios o ang pagkamatarong kay kining tanan igabdugang ra kaninyo. Pero ang unahon sa tao pangabutang magyon. Ang sekretong pamaagi unaha ang tag-iyas magabutang, ayaw ang mga butang. Kay mas more pang blessing ko abot kung imong unahon ang tag-iya sa imong kinabuhi ug tag-iyas mga butang. Mangutana ko kinsay tag-iyas imong kinabuhi, kinsay tag-iyas sa mga butang nga imong naangkon dinhi sa kalibutan. Ginoo. Unahon ato ang Ginoo Exxon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Matorianis Raiza. Salamat sa Ginoo ni Ma'am Raiza Matorianis. Ang tungo ni mga iso din naman nagkabalong mulito kami.
sa kinabuhi ni Ma'am Raisa nga nagwatch sa karon tingali first time lang yun sa nimo nga pagwatch karon tungod kay ako nang nahinay-hinay ni mo Rice ang mga follower o listener ilabi na sa mga viewers sa Facebook Live. Unang akong mabantayan nga pirmiro gyud ninyo pagwatch karon ni ining mga tangna. Timing sa mga kaigsuonan ang ato nga topic paghatag. Wala na po damha mga kaigsuonan nga 25 na espiritu sa Bajingko aw Miyerkules na may igsuon dili 25 sa sa Bajingko. Onyas Miyerkules Bajingko na. O di ako ingon man igsuon na karon ra ba basta Pasko paghatag ra pa gyud. Mao nga ang atong mentalidad dili lang kay maguna-una ta kisay mo hatag kung dili kita mo'y maningkamot nga makahatag. Hello, kaysa diha nga ikaw mo maningkamot ug doon na kay paningkamot nga makahatag ni ato nagkinahanglan ang Ginoo mo'y muhatag nimo. Hinumdumi mas mulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Nganong moingon tag mulahan kay ang naghatag dili tawo mao'y muhatag. Hinumdumi maigsuon at katong imong gihatagan ikaw mo'y naghatag. Pero nga ikaw naghatag ang Dios mo'y muhatag kanimo nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang. Wow. Mao ang atong mga amigo maigsuon maigsuon sila pastor palihog ko ani. Ako ang ito problema. Ang sulugoon sa Ginoo apli kanunay ang kasing-kasing, apli kanunay ang panahon sa pagtahon. Because we are a servants of God. Sulugoon tas Ginoo. Amen ba? Akong gikalipay ang trabaho, gikalipay nako ang sakripisyo, gikalipay nako ang paghatag og panahon. Tingali ko wala man tayo ikakuot sa itong bulsa apan ang pagsakripisyo o paghago mas dako nagpili atong pangan sa itong Ginoo. Amen ba? Ato na ning basahon dinhi sa ato ang ikaduhang Korinto kapitulo 9 bersikulo 7 ngadto sa 15. Ingon diri maigsoon kapitulo 7 bersikulo kapitulo 9 bersikulo 7 ngadto sa 9. Labi na sa mga Turan family diha mga kaigsoon naman sa ginig sa kinabuhi ninong itoy. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi na kanunay ko mong nagasunod sa mao nga programa dinhi sa FM Radio. Nga kanunay hinay-hinay nato nga maapli ang atong kasing-kasing diha sa pamaagi sa atong Ginoo. Una nga dili na mo ikaguol ang pagsakripisyo, paghago kung dili among gi-enjoy ang among kinabuhi. Trabaho nga gikan sa Ginoo, dili trabaho gikan sa tao. Ingon diri maigsoon sa bersikulo 7 sa maong kapitulo 9 ngadto sa 15. Ingon diri mga igsoon sa 7, usa kinahanglan nga maghatag ang matag usa. Matag usa, ikaw ug ako maghatag sumala sa imong gusto. Ingon diri, usa kinahanglan. Gikinahanglan gini mek. So dili gini sa pwede nga sila na kung anak pastor kay kwartahan man sila. Ikaw nga layhang kag panalangin na ay mensahe nga nag-ingon kinahanglan ang matag usa. Di ba? Kinahanglan ang matag usa maghatag sumala sa iyang gusto. Pero doon na sa kagawasan sumala sa imong gusto. Kung ang tao walay gusto mo hatag, di ko na mo hatag. Kung ang tao dili mo hatag, mga kaigsunan, sunod anak mo hatag matingali na, kwenta na sunod anak. Niingon ang Biblia, ang matag usa magahatag sumala sa iyang gusto o dili magsubok o maguna-una nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. Wow! Kinsay mahigugma nimo? Dili si sister, dili si brother, dili ang simbahan, dili ang title sa simbahan, kun dili samtang ikaw ug ako malipayon nga maghatag hinumdumi ang Ginoo malipay nimo.
Tingali ang mga katawhan ay imong mahatagan, malipay sa imong paghatag, ihara ng panahon na. Apan ikaw nga naghagot, nagsakripisyo, naghatag nga kinising-kasing, sumala sa imong kaarangan, ang Ginoo mo panalangin. Dili sa system. Maunay pamaagi, dinhis kalimutan mintras buhi pataig soon, pamaagi sa pag-abli sa panalangin sa atong Ginoo. Pero magsige ganit nagkwinta, hinumdumi wa at pintahi sa atong Ginoo sa atong kininhawa nini mga tao. Kung sa giingon sa palang kasulatan, busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa. Even gani sa paghatag, dili na mistil walihan ang mga katawhan kanunay diha sa paghatag. Kung ikaw ug ako nakasabot sa mensahe sa atong Ginoo, wow, mao dinhi sikreto. Ganong gidatok sila, ganong giuminto sila, ganong na-enjoy sila. Grabe, ganong naabot na nila nga wala ganit ka magtuuan na nila. Pero doon ay sikreto. Sikreto sa paghatag, pag-apli sa panalangin gikan sa Ginoo, dili panalangin gikan sa tao. Kay ang panalangin nga naangkon sa tao gikan sa mas Ginoo. Amen ba? Ang tanan nimong kaptangan, ang tanang mga butang naan nimo karon, dili do na imuha sister, brother, profesyon, rangko, o unsay imuhang rangko sa kalibutan gikan na sa Ginoo. Mo ingon magunan ka, ako magoy naghago, pastor. Unyang nagpasingot, hinumdumi, wala ka nakapasingot, wala ka nakapahagok kung wala pa'y kusog na gihatag sa Ginoo nimo. Pasalamatan na to ang Diyos. Lord, salamat nga imo kong ihatagan og kusog. Salamat o Diyos nga ihatagan pa kung imo kininawa nini mga naw, aron ko ma-enjoy sa pagserbisyo na kanimo. Diba? Ang Diyos muhatag o malipay, ni atong malipayon na muhatag. Ayaw kong magkwinta mga igsoon. Kaya mo ingon niya ang tao, anak ko wasap na yung ihatag. Ay, maganit at kwintas Ginoo mga igsoon sa kininhawa ng atong giulapan. Kung sa ingon din, ang matag ko sa sumala sa iyang gusto. O dili magsubo, kay magsubo dahil ka maigsoon di sa malipay ang Diyos. Moingon ang Diyos, ayaw na lamang anak, ayaw na lamang patuga-tuga, kaya namuhintara ka. O dili magsubo, o maguna-una nga gipugos siya. Then ay may tao naguna-una nga iso, mura magipugos ko, ani. Murang sa patagusan nato nga nakasabot sa mensahe Ginoo, di ko nato pugson. Pasandaan nato ang mga katawhan nga kinasing-kasing ang ilang paghatag. Dili na ito limitihan. Ano man, kung may imong ganit ang mulimit na maigsoon, ang panalangin doon na po'y limit. Apan kung dili, walay limitasyon ang imong paghatag, wow, hinumdumi ang Ginoo, o imong panalangin nimo dili tao. O maghuna-una nga gipugos siya, kay ang Dios na higugma sa malipayong naghatag, o ang Dios makahimo sa pagbuo sa tanang grasya nganha kaninyo aron hatagan og katagbawan ang tanan ninyong panginahanglan ug maghatag kamo nga madagayaon alang sa tanang maayong buhat. Wow! Ang tanan makahatag sa maayong buhat. Ang paghatag maigsoon usa na sa ka-illustration sa usa ka tawo nga naay Ginoo. Pagod sa man ang kaluoy nimo, taon uyo, pero wagani kay gitunon, bisa na lamang og asing. Ang imong kaluoy kutob sa imong una-una imagination, apan dili guna may abot sa imong gikaluyan. Hinumdumi mga igsoon, kung naluoy ka sa imong isiga tao, mangita kag pamaagi sa kaluoy sa imong isiga tao. Ingon dire mga kaigsunan, sa 9, sumala sa giingon sa kasulatan, siya manghatagon kaayo sa mga kabos. Usahay magod ang mga adunahan,
gahi ko kasing-kasing nato sa mga kabos. May pa'y mga kabos, doon na pa'y maggiluin nga kasing-kasing sa iyang isip kakabos. Pero mga adunahan, maglisod, kay layhan naman na sila, nga musamot pagka-adunahan. Gawas sa mga adunahan nga nakasabot sa pulong sa Ginoo. Kay dili ko na sila makapugong sa pagtabang sa iyang isip katao. Apan ang mga adunahan, naguna ang kwintaan na, makahatag na pagbantay, kay ang kwintaan na, kwintahan yung ka, ako rabay nag-provide, ani. Ingnon pagkakuha kay batasan, pero hinumdumi, ang tanan nga naan nila sa ilang kinabukikan sa mas Ginoo. Matod pa diha makaisunan sa mensahe, lisod ang pagsulod sa tingharian sa Dios sa taong dato kaysa pagsulod sa usa ka hilo ngadto sa dagom. Apan kita mga kabos, kabos matas pinansyal, apan dato ta diya sa presensya sa Ginoo, hinumdumi kontento ka sa bisan unsang kahimtang sitwasyon, ma-enjoy ang iyong pamilya. Siya nga manghihatagon kaayo sa mga kabos ug walay katapusan ang iyang kaluoy. Kinsa man ang walay katapusan nga kaluoy sa tong Ginoo. Mao nga ikaw ug ako kun doon na kay kaluoy sa imong sigataw, ang Dios mo'y maluoy nimo, dili ang tao. Kung sa diha nga ang Dios maluoy sa imong sakripisyo, paghagok hinumdumi igsuon, ang Dios way kinutuban ang panalangin. Kay siya tag-iya sa kinabuhi, siya mo'y tag-iya sa puso, siya mo'y tag-iya sa tanang mga butang dinhi sa kalibutan. Versikulo 10. O ang Dios nga maoy naghatag sa binig ngadto sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi sa inyong di kinahanglan. Patubuon niya kini aron makaanid kamo og dako gikan sa inyong pagkamangihatagon. Wow, grabe. Makaanid ay tagdako diha sa sikreto sa usa ka tawo sa imong pagkamangihatagon. Pero dalo kayo ka, ayay. Hunit sa ang Dios nga mohatag sa mga dalo. Hello, bato-bato sa langit, kinsay mga dalo, kinsay mga siro. Ego yun. Kunang ikaw kung ako sa atong kinabuhi din sa kalibutan, kunang atong prinsipyo paruganan, dalo kayo tang muhatag sa isig kataw, dalo labaw sa tanan ato bangang sa Ginoo, kay moingon lang tao, si pastor ay maburot ana. Mapagani kay gahatag, naburot na. Wapagani kay gipugas, nangwinta na. Igsuon ayaw na lamang. Kung maghatag kag nangwinta ka, wapagani kay gihatag, unsa pa ka kung makahatag ka na. Imo na kay bali-balihon o kasaba, si pastor, si pastora, si sister, si brother, ayaw na lamang kung hatag. Kung imong iuna-una na ipokus ka. Kay mismo ang Dios, dili siya gusto nga maunay maabot sa tao sa kalibutan. Hinumdumi ang Dios, manggiluyon siya o walay sama kanila. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Renato Saison from Pasay sa 95.3 sa 95.9 dimension. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, Pastor Renato Saison. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Risi, labi na sa inyong kauban. Sa inyong mga programa usab diha sa Pasay. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo kung sa mga katawhan diha sa Pasay, mga kaigsunan, maayong buntag kaninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo maghatag kanatong kagawasan. Diha sa kagawasan, ikaw ug ako panalangin niyo sa atong Ginoo. Ingon ang Diyos, mga igsoon, ang Dios nga maoy naghatag og binhi ngadto sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon maghatag usab kaninyo sa binhi sa inyong gikinahanglan. Wow, patubuo niya kini aron makaani kamo og dako gikan sa pagkamanghihatagon. Gikan di ay sa pagkamanghihatagon sa tao, makaani kag dako. Apan kung ang tao dili manghihatagon, unsay opposite sa dako?
Gamay, sister. Ayaw pagdahong nga gamay kag bugas dako kag maani. Maksam na madje. Ibig gani sa imong pamaon. Kung gamay gani kag bugas, ayaw pagdahong nga dako kag maani. Pero kung dako ang imong sakripisyo, dako ang imong paghago para sa bulhaton sa atong Ginoo, dako sa panalangin ang ihatag kanimo. Even gani sa kalibutan, Sobrang panat. ang mga magtutudlo, mga kaigsuonan, na makasabot sa kahimtang sitwasyon, diha sa kahimtang sa kinabuhi, diha sa pamilya. Doble ang trabaho, anak. Daghan kayo ni sila sa live. Even alas 12, nagklase pa na sa laing university. Wala gani na sila nagsalik sa ilang kawalingon nga sweldo kada bulan. Naapa na sila yung mga sideline. Ano na ko'y mga kaila, mga kaigsunan nga mga BGMP, mga pulis, mga PNP, wala na sila magsalik sa sweldo sa ilang pagka-pulis, sa ilang pagka-BGMP, na apay laing mga negosyo, mga faculty and staff. Doble ang sakripisyo, doble ang hago, wala na sila naglantaw o kinakaayo ang akong sweldo. Hinumdumi ang taong nakasabot sa minsayes Ginoo, doble ang paghago apan sa diha nga ikaw ug ako, doble ang imong paghago. Hinumdumi kung dako kang gibugas, dako sa kang kanihon. Ang mga alagad sa Dios nga nakahibalo, nakasabot sa minsayes Ginoo, wala na nagibali ang sakripisyo. Ma-enjoy na sila. Dili na sila mahimutan kung way trabaho. Labaw sa tanan trabaho sa pagpaamit sa minsayes Ginoo. Masalamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastor Renato Saison, sa inyong sakripisyo, sa inyong paghago, wa gunay nalilong sa atong Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Atong hinumduman, dako ang maani sa inyong pagkamangihatagon. Himuon kamo niya nga madagayaon sa tanang butang, aron maghihatagon kamo sa tanan nga panahon, ug daghan unya ang mapasalamat mo, pasalamat sa Dios sa inyong gasa nga ilhang madawat pinaagi kanamo. Unang atong amigo, ingon siya, Pastor, brother, balihag kong ingon aning mga tawhana. Ako igo lagi kong mutahon. Igo lagi kong muhatag og information. Kauban sa akong ugangan. Akong ugangan man kay son nga ma-update ko sa akong ipasalamatan ang Ginoo sikat sa among pagkaminyo sa iyang anak, sa ilang anak. Ako kung siyang nakita, iko kinitawanan ko gihan nun eh. Kung until na mga kaisyon, nahimong kaabag diya sa ministry, nahimong kaabag diya sa kinabuhi, sa kalisod, sa kaharuhay, sa kakabos, apan hinundumi, ikaw ug ako, dato ta ato bangang sa Ginoo. Tingali din sa kalibutan, kabos banta, apan atupangan sa Ginoo, dato ta. Hinong naman ato mga kaisunan, kitang mga nakasabot sa minsayes Ginoo, kita mao'y pinakadato sa tibok kalibutan, kay Ginoo ang atong ginagaran. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutrasi, gikan gayon sa Pulod, Pinoy Negros Oriental, na nag-usap sa atong program. Ingon diri mga kaisunan, versikulo 12, kay kining pag-alagad nga gihimo ninyo dili lamang magsangkap sa mga gikinahanglan sa mga katawhan sa Dios, kundi dili mo sangpot usab sa managayaong pagpasalamat ngadto sa Dios. Grabe, sa diha di ay sa imong gibuhat mo sangpot usab mahiabot kayo diya sa trono sa Ginoo. Way makasangit nanuman pinaagi sa imong gibuhat, pinaagi sa atong gibuhat, sakripisyo, paghago, dayag na sa atubangan sa atong Ginoo. Versikulo 13, ingon diri mga kaigsoon, ug tungod sa pagkamanghihatagon sa inyong pag-alagad, daghan ang magpasinungog sa Dios. Di ba? Sa imong pagkamanghihatagon, sa imong pagkamanggiloyon, sa imong pagtabang sa imong isikatawo, daghan ang magpasinungog sa Dios, dili magpasinungog sa tao. Ingon man ang imong sikatawo, wow, lahi ko siya og pamaagi, mablis ko kukunila. Gusto mi nga masama nila.
daghang mablis nga mata pinaagi sa imong pagkamagyatan. Hinumdumi mga igsoon, dili si sister, dili si brother ang mupanalangin kung mubalos nimo sa imong pagkamagyatagon kung dili ang Ginoo. Og daghang mga katawhan nga mopasalamat ngadto sa Dios sa imong pagkamagyatagon. Unsay giingon diri mga igsoon, og tungod sa pagkamanggihatagon sa iyang pag-alagad, unsa man ang pag-alagad? Sacrifice, paghago, pag-alagad, pagserbisyo. Grabe. Daghan ang magpasidungog sa Dios. Daghan. Pero naagi na mabiling pastor kay naamay ni yung daghan. Maingon gani kang daghan nabang yung nabiling. Pero mas more ang makahatag og bili ngadto sa Ginoo. Daghan man. Kung maingon kang 100%, naas 99% or 80% nga nagdahin ngadto sa Ginoo pinaagi sa imong pagkamanggihatagon. Kay naa magibili, naa magusiro, naa maguinot mga igsoon, dili si inot hangalan. Unsa man ang inot, kinang kuripot pa. Pero kanang mga mentalidad nga sa aman ni ana, maunay kuso kay mangwinta. Maunay mo ingon Mason, digaw ko, wala kang di ko madato. Digaw ko, musimbag din na sila mabilyonaryo. Mamatay ka, aabot ka mga igsoon, mabilyonaryo na nangalaga sa Ginoo, nga bilyonaryo naman na. Kay ikaw ug ako nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo, bilyonaryo na ka na sister, ma'am, sir. Kay kontento na ka sa imong kahimtang sitwasyon karon. Kay kitang nangalagad sa Dios nga nakahibalo sa kamatuoran, hinumdumi ang imong kilagaran witang iya sa kalibutan. Amen ba? Ang mentalidad magod sa taos kalibutan, dili ka ilihon kunwa kay mga butang. Apan hinumdumi, mas nabaw pas mga butang ang kahibalo nagkikan sa atong Ginoo. Kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan sa dagan sa kinabuhi sa taos kalibutan, ikaw ug ako mabago pinaagi sa imong pagsakripisyo. Pagsakripisyo, paghago, pagpaambit sa mensahe sa Ginoo aron ikaw ug ako kitang tanan makahibalo sa balang kasulatan. Ug di ka magsakripisyo, ug di ka maghago, sige ra kag ingon. Imagine ba ison murag si taman ba? Why mahitabo? Ingon ang 13, balik na ko sa pagbasa. Ug tungod sa pagkamatinud-anon sa inyong pag-alagad, dili mahitabo nga ikaw matinud-anon sa pag-alagad kung wa kay paghatag. Hello. Ayaw pag-angkon sa kinabuhi nga Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, apan kanunay ra kang nagpaabot. Kanus kahatagan sa imong sikatawo. Apan mismo ikaw, kung ang sikreto diha sa panalangin, pag-abli sa panalangin sa Dios, ikaw una mo imupugas, dili kay ikaw mo ipuksan kanunay. Hello. Doon ay mga alagad sa Dios nga naanan og hatag og dinagko, og hatagan na ginagmay magkuol na. Mo reklamo na, mo ingon man na mo isip, moro ni gihatag. Dili makawaling walay hatag. Kay na ay minimum. Hinumdumi, mas nindot ang freedom. Tagaay kagawasan ang tao sa paghatag, dili kay hatagan ni mo minimum. Kay dunay mga mensahidor, maingon sila nga, dili bina na siya mawali pastor, o dili ni mo nahatagan minimum, mao ba? Watay mahimuan na, kay maupo na iyang prinsipyo, tingali maupo na iyang natunas kasulatan. Hinumdumi, ang minimum mga kaigsunan diha ra kutob ang panalangin. Apan kung hatagan nimo kagawasan ang tao, walay sinugdan, walay kinutuban ang panalangin. Hinumduman nato ang Dios kanunay sa itong kinabuhi. Pwede siyang makapausap sa imong kasing-kasing. Pwede siyang makapausap sa imong una-una na dili ka kapugong sa paghatag para sa imaya sa Ginoo. Mas nindot kaysa mo ingon kang minimum. Wala may mo. Mo ingon man ang mo imbitar ni mo, ay maula mapuntahan na kay naaman na sa ikuta ko pastor. Mo ba? Ilahasab na may so.
Basing maupunay natunan sa walang kasulatan. Isip nato na i-judge. Wasab nag-ingon ang Biblia, nato silang hukman, nawa na sila kaluwasan. Patagusan nato, nagkalaing-laing hanay sa kinabuhi, nagkalaing-laing katakos, pinaagi sa pagkamayos nimo. Musikat man ka sa kalibutan, sikat man ka magwawali sa social media, sikat man ka sa mga FM radio o sa uban pang mga FM radio o sa social media, hinumdumi, matagusan, nagkalaing-laing hiyas ang Ginoo. Hiyas ang pagsabot sa balang kasulatan, apan hinumdumi ang kasulatan, di ko na siya mausap. Ang tao rin, nagkalaing-laing pagsabot. Usbon ko sa pagbasa, ug tungod sa matinud-anon sa inyong pag-alaga, daghan ang magpasidungog sa Dios. Grabe. Daghan ang magpasidungog sa Dios. Gumikan sa inyong pagtuman sa maayong balita, mahitungod kang Kristo, o sa inyong pagkamanggihatagon kanila, o sa uban pa, na ikaw mo'y muunang paghatag o maayong relasyon sa imong isikataw. Apan ko ng atong mentalidad, kanunay ratang nag-receive, hinumdumi, dili malipay ang Diyos. Kung di sa kamalipay, kung dili kahatagang mas more pa sa imuhang giuna-una. Ingon ang 14 igsoon, busa uban sa dakong paghigugma, mag-ampo sila alang kaninyo. Tanawa na ko na. Sa diha nga ikaw muhatag o balor o bili sa imong isikataw, sila mo'y mag-ampo para nimo. O daghan silang mag-ampo para sa imong kinabuhi. Samantalang ikaw lang usa na nag-ampo para kanimo. Wow, mablis yun ka. Kay daghan man magdeklarar sa panalangin, gikan sa Diyos ngadto kanimo. Maunay sikreto sa irman, Sister Vladimir. Ayaw pag-una-una na kanunay lakang left and right. Dawat diri, dawat dito, dawat bisan asa. Apan hinumdumi, kung ikaw o ako ang imong kasing-kasing, mas unang nagpugas o maayong relasyon sa imong isikataw, hinumdumi ang Ginoo malipay kanimo. Grabe. Maayong balita, mahitungod kang Kristo o sa inyong pagkamanggihatagon kanila o ang uban o uban pa. Versikulo 14, busa uban sa dakong paghigugma, mag-ampo sila alang kaninyo tungod sa talagsaong grasya nga gipakita sa Dios kaninyo. Talagsaon at paigsoon, bisan sa tibok kalibutan, talagsaon ng kasing-kasing na dili makapukong sa pagtabang sa ilang isikataw. Maihap na kung pinakatulog. Apantugan pinaglory na ikaw nakasabot sa mensaheng Ginoo, apil ka sa pagkamaayos Ginoo. Versikulo 15, pasalamatan nato ang Dios ni ining bililhon kaayong gasa. Grabe. Talagsan lang yun ang tao masama niya. Sa iyang pagkamanghatagon, gasa o hiyas na Ginoo, dili na gasa gikan sa tao. O kinumduman nato mga kaigsunan, sa diha nga anay gasa, ang Dios niya na sa usa ka tawo, dili kapugong ang Ginoo pagpanalangin sa usa ka tawo nga adunay gasa o hiyas diha sa paghatag sa iyang isikataw. Labaw sa tanang paghatag, pagpasidungog sa atong Ginoo. Ingon ang Mateo Kapitulo 6, versikulo 2 ngadto sa 4. Sa dihang maghatag ka, dili gikinahanglan nga magpatingog kag trompeta. Kaya naamay muhatag mga kaigsunan na ibandilyo. Ipos dayon sa social media, ipahibalo dayon, ako igahatag ani. Hilom, sa katalimbanong kalihukan na, dinis kalibutan ang katalimbanong kalihukan. Apan ang paras Ginoo, no need na magpatunog ang trompeta. Kay ang Diyos na mo'y bubalos sa imong pagkamanghatagon. Atong basahon, atong ginitiwasyon karon mga kaigsunan, kini atong mensahe
Ano na tayo mga bersikulo nga angay nato nga ibutang sa to kasing-kasing kuna-una kung unsay sikreto nganong panalanginan ng tao. Kay kung ikaw, kung ako dili ka kakita o kakuha sa pamaagis Ginoo, perpergong siro ka ng tao. Pangwinta pagani, isa ko pagani kasukot ug hatag. Amen ba? Mauna ang mga tao, mga katawhan nga makasabot sa pamaagis Ginoo. Wow! Mao'y ma-bliss, mao'y panananginan, dili nang magsigirang dawat. Ingon ang versikulo 2 ngadto sa 4 diri sa kapitulo 6 versikulo 2, busa kun maghatag kamog hinabang, klaro ra bagay kayo ni tanaw ra ko. Busa kun maghatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghinambog. Wow! Ayaw kini ipanghinambog sama sa gibuhat sa mga tigpakarong inon. Sa tupa ang mga hamugiro nga mga tao nga tigpakarong inon ipahibalo. Diba? Nasabda na to, tatanaw na to. Busa kung muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghinambog sama sa gibuhat sa mga tigpakarong inon ingon sa sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan nga nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Wow! Grabe, sakpan yapon. Apan sultian ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Versikulo 3. Kung magpananglit, mutabang ka sa usa ka taong kabos, tabangi siya, pinaagi sa bisan gani ang labing suod kanimo nga magdili masayod niini. Tanawa ra. Bisan gani ang labing suod nimo nga higala, dili masayod sa imong paghatag sa imong isigataw. Karon na bang panahon na kay gitawag og Christmas, matud pa man kaisunan panahon o bulan sa paghatag, pero ang uban sa naguna-una nga kanunay lang hatagan apan wa gani nagpugas para sa iyang isigataw o para labaw sa atong Ginoo. Kung ikaw o ako, kung layhan kang panalanginan sa Ginoo, dili panalangin gikan sa tao, pagpugas, usa, paguna-una o pag-ani. Kay imposible nga ang tao sa kalibutan kanunay nag-ani apan wa gani gipugas. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Konsyal Remar Dahil. Kumusta mo mo diya, Konsyal? Salamat sa Ginoo sa inyong makinam. Long time you see. Ingalitas-tas na mga panahon, mga 2 months nga wala na ko ninyo makita. Although, kanunay lagi kong nakabisita, kanunay sa atong amigo. Walay puas, way hunong, sa gikaingon ko na, nakita na ko ang kasing-kasing kung sikin sa bulawanong kasing-kasing. Atubangan sa katirigban, akatubangan sa labing kamanan ng mawang Diyos. Walay migib kalabi, apan ikaw o ako nakahibalo o sikin sa ang usa ka tawo. Ang Biblia, mga igsoon, nagtukan nga kung mutabang kas imong isikataw, bin ang imong suod nga higala, nonid na nga makapahibalo ka. Kay ang Diyos mo panalangin kanimo, dili si sister, si brother. Matod pa diri mga igsoon, kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabos, tabangi siya sa pinaagi nga bisan gani ang labing suot nimong higala, dili kayo niini masayot. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtantaw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Grabe. Kinsa di ay muganti sa tao magyatagon ang Ginoo. Ang imong amahan nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ang imong amahan nga mao ang Dios nga nagbugna sa langit ug sa yuta ug sa kanang mga butang. Sister, brother, serma, mao ni sikreto sa pag-apli sa panalangin sa atong Ginoo. Apan kung dili gani ta kahibalo sa sikreto, sige ra gyud ana. Kung makadawat gani
wa gani pasalamat. Hinumdumi mga igsoon, ang Dios ang mayang takos nga pasalamatan. Apan kung dili gani kakapasalamat sa imong isig ka tawo, hinumdumi unsaon nimo pagpasalamat sa Ginoo nga dili nimo makita. Maglisod gyud ka. Amen ba? Mao nga ang mga tao nga dunay bulawanong kasing-kasing, digo na sila kapugong sa paghatag. Una nilang ihatag, hatagan tabangan ang ilang isigataw ng kinahanglan. O kanang tanan, way nalilong sa Ginoo, hinumdumi mga igsoon. Matod pa diri maison, sa atong gibasa, versikulo 4, himuang kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat. Kinsay nagtan-aw sa atong gibuhat? Ang atong amahan nga mao ang Dios. Kinsa man siya, espiritu siya. Ingon ang Juan 4 versikulo 24, ang Dios espiritu o ang magsimba diha sa espiritu o kamatuoran. Unsa kamatuoran? Mao ang balaang kasulatan. Ikaw o ako nagkinahanglan sa balaang kasulatan, kay ang balaang kasulatan mao'y mutug-an nimo og unsay sekreto o pamaagi sa atong Ginoo. Amen ba? Atong pasalamatan ng Ginoo na ikaw o ako nagkahulubilo pinaagi nini mao nga programa sa kinabuhi ni Konsel Raymar Dael. Ano na siya mensahe pinaagi nimo pastor na abli ang akong una-una pinaagi sa Dios. Muang kun ko mga kaigsunan pinaagi sa Dios. Kay kining among trabaho, kining among sakripisyo dili ni para sa among kaugalingon, kun dili para ni sa kadaghanan. Ang among paghagop nakita ni sa Ginoo. Wala namo ni gihatag gipug-aton sa among pagkatawo, wala na namo gihimo nga disturbo sa among pagkatulog, wala namo ni gihimo nga pug-at sa among kaugalingon, kun dili among gi-enjoy ang among kinabuhi diha sa pagserbisyo sa mga tao, diha sa pagserbisyo atubangan sa atong Ginoo. Amen ba? Hinumdumi makahimo ang Dios sa bisan kung sa niyang gusto ngadto sa mga katawan. O sa gingon diri, himuang kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat. Kinsay nagtan-aw? Ang atong amahan. Kay ang imong silingan, ang imong isigataw, ang imong mga paryente, wala man nakakita sa imong gibuhat. Maumangani diha sa katiribanon nga kahiukan, kung manaot ang uban ayaw pong pag-apil o pagpangadaot kay apil sa kang mananaot. Ayaw pagpadala, ayaw pagpauwat, kay mismo ang Dios naglantaw sa katago. Di ikot ka kalinay. Diya sa pagpanglangad sa buhi na itong Diyos. Kung naas Biblia, naas Biblia. Ayaw dugangi, ayaw kuhai, o ayaw palami. Kay dilig malipay ang atong Diyos nga naglantaw diha sa tagok sa iyong kasing-kasing kunaon ang sanabutan. Matod pa diri versikulo 4, himuang kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat muganti kanimo. Grabe. Kinsa day muganti? Ang atong amahan nga mao ang Dios. Balusan ka sa imong pagsakripisyo. Balusan ka sa imong pagkamangihatagon. Hinumdumi ang tao nakasabot sa mensahe Ginoo. Dili na makapugong sa paghatag sa iyang isikataw, labaw sa tanan sa paghatag ngadto sa Ginoo. Kaya ang atong amahan nga mao ang Dios, dili siya walay malilong kaniya o naglantaw siya sa imong gibuhat sa sekreto pagtabang sa iyang isikataw. Grabe. Ingon diri man kaigsuonan sa Deuteronomio kapitulo 15 versikulo 4 ngadto sa 11. Walay pobre kaninyo kung matinumanon kamo sa Ginoo. Digod ka mapobre. Basahon nato ang Deuteronomio kapitulo 4. Mapobre lang ang tao maigsuon kung inot. Hello. Pero ang tao maghihatagon, malipay man ang muhatag sa iyang isikataw. Kung nalipay ka sa imong paghatag kung sa pagkahaan Dios, matod pa sa atong gibasa, sa imong gibuhat sa imong isikataw diha sa tago, naglantaw ang atong amahan diha sa tago.
o di siya kapugong pagpanalangin kanimo. Wow. Ingon ang 4 mga igsoon, walay pobre kaninyo kay gipanalanginan man kamo sa Ginoo. Kung ikaw o ako gipanalanginan kas Ginoo, why pobre? Klaro ang Biblia, dili ni Hidinsik, dili ni Kinatsila, dili ni Spanish, kay ang atong lingwahe binisaya, mao nga ang atong minsay binisaya sa. Doon naman tayo mga viewers sa laing mga nasod. Ato kung salgolang ginagmay nga mga hinilonggo, tinagalog ginagmay, in English ginagmay, ayo ang dinagko may so. Ingon dire, walay pobre kaninyo, kay di panalanginan man kamo sa Ginoo, dito sa yuta nga iyang gihatag kaninyo. Kung tumanon kamo, ingon dire, kung mutuman kamo kanunay sa mga pulong sa Ginoo, tanawa ra kon. Unsa ay sekreto diya sa pagpanalangin? Kung tumanon ninyo ang pulong sa Ginoo. Ang pangutana, kung di kagatuman sa pulong sa Ginoo. Ay mao man na ikalipay sa atong Ginoo. Pagtuman, pagtahon, pagrespeto, paghatag og panahon, nga ikaw o ako makahibalo sa pamaagi sa atong Ginoo. Versikulo 5, kung mutuman kamo kanunay sa mga pulong sa Ginoo, nga inyong Dios ug mga kasuguan nga akong gihatag karon kaninyo. Versikulo 6, panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa gisaan niya kaninyo. Daghang mga nasod ang manghulang kaninyo apan kamo dili manghulang. Wow. Manduan ninyo ang daghang mga nasod apan sila dili magmando kaninyo. Ikaw mahimo nga mga leader sa katilingban kay nakita sa Ginoo ang imong bulawanong kasikas. Dili sa kapugong sa pagpanalangin nganha kanimo igsoon. Kung bisan gani diing lungsod sa yuta nagihatag kaninyo sa Ginoo ang inyong Dios adunay kapos nga mga Israelitas. Ayaw pagdumili sa pagtabang kaniya, kaloy siya o pahulama siya igo sa iyang gikinahanglan. Tanawa ra kun. Ingon ang Biblia, pahulama sila sa igo lang gikinahanglan. Ayaw pong palabi di ba? Ayaw kamo pagdumili sa pagpahulam kanila. Tungod lamang nga nagkaduol ang tuig nga tingpapas sa utang. Kung dili buhaton ninyo kini, mutuaw siya ngadtos Ginoo. Bato kanimo. Dilo. Ang isikataw di ay mo angko manas kantos Ginoo, Lord. Ikaw naging mag-igo na mo, maluoy ka. Magsige man nagpakuloy sa Ginoo maigsoon. Ya samantalang ikaw wala ka magpakiluoy ngadtos Ginoo, na mapurdoy ra gyud ang tao. At kung mas Ginoo magsighangyo, magsigluhod, igsoon, Lord, ikaw na mag-igo sa mong kinabuhi. Nasahid ko agamahanan ka. Mauna hinuon ay datuos Ginoo, ikaw nagkumpiyansa ra ka kay nadato na kang daan. Nyagar mo pagod kayo. Mubalik at tiorok igsoon. Kaya ang taos kalibutan kung magarbo na, dili naman na mo ilang Ginoo, apan bless ka. Bless ko, bless ang tanan na ikaw ug ako nakaila sa atong Ginoo. Wow. Ingon ang versikulo 10, asa manikoto maiso versikulo 11. Ingon ang versikulo 10, hatagi siya sa walay daghang kuti-kuti. Nanaawan ko na. Hatagi siya sa daghang walay kuti-kuti. Kung mahatag ka maigsuon sa kinasing-kasing, hatagi ang imo sigataw na walay daghang kuskus palamos. Walay daghang kuti-kuti o walay pagpagulbol aron panalanginan ka sa Ginoo. Grabe. Kinsa di ay mo panalangin nimo sa diha nga muhatag kag way kuti-kuti ang Dios. Klaro kayo ang Biblia. Ingon dire. Kung muhatag ka sa walay pagkuti-kuti o walay pagpagulbol aron panalanginan sa Dios ang tanan ninyong paningkamot.
sa tanan natong panikamot dinis kalibutan panalanginan sa atong Ginoo. Manghinaot ko iningatag na dagat sa kaputagon niining panahona nining bulan sa Disyembre. Adunay mga katawhan nga wala nagtuog celebration sa gitawag og Christmas. Kay matod pa nila maka-imperno. Asang bersikulohan na maka-imperno. Ang maka-imperno kung ikaw walay maayong relasyon sa imong isikataw. Walay maayong binuhatan sa katilingban, maunay maka-imperno. Ingon ang Biblia mga kaigsunan, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong isika o galingon. Ingon ang Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12 kung sakto ba ni mga isulat. Paningkamuti ang paghigugma sa tanang tao. Kaya kung dili gani ka makahigugma ka, makahimo nini, wag di makakita sa tubangan sa Ginoo. Ato ning basahon. Kay sige maning kadugan ako sa upan nga ako atong mga kaigsuonan. Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12 kung sakto ba ni Maison or 14 ako ni nga basahon. Santiago kapitulo 12 kapitulo 12 bersikulo 14 ingon diri paningkamutin ninyo ang pagigdait sa tanang tao. Tanawa ra kung wala gani kita'y pagigdait sa tanang tao usaon man nato pagkakitas Ginoo nga wa manganit ay pagigdait sa imong isikatawo imo man nag-iisyo. Onyo kusog lang imong isyo may suwasay na himo magsigir ang angkon-angkon mga igsoon. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Sister Kilanzo MM Kaday. Kumusta mo diha sa Manhuyon sa mga Kaday family? Ang Ginoo magapanalangin kaniyong tanan diha sa Bantolinaw, Manhuyon, Negros Oriental. Tanawa ra ko, paningkamuti ninyo kinsa man ni ikaw ug ako ni. Pwede kang maningkamot ug unsaon nimo pagpaningkamot. Pagpaningkamot pag pamasangin, paningkamot pagpangdaot, o paningkamot ba nga makahatag kag pakigdait sa imong isikataw. Kay kung magdaot ka, naaday kay pakigdait, wala oy. Naa pa may pakigdait, ngay mo manggidaot imong isikataw. Amen ba? Ang pakigdait, mga igsuon, ang paghigugma, even sa imong kaaway, makahimo ka sa paghigugma, kundo na kay Ginoo. Kung wala gani maigsuon paglisod o kag higugma, unsaon man imo paghigugma sa Ginoo nga wa nimo makita. Paningkamuti ninyo ang pakigdait sa tanang tawo o pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Klaro di ba? Kung di gani kakabuhat niini di gud ka kakita sa pagkamaayos Ginoo. Apan kung mahimo nimo ni igsuon, sister, brother, sir, ma'am, kaya nimong higugmaon ang Diyos na dili nimo makita. Kaya nimong tahur ang mensahe Ginoo nga iyang ipaabot sa mata ko sa kinabuhi. Ingon diri mga kaigsunan sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 17. Dili magpulos ang kalukoy sa usa ka tawo kun igo lang sa pulong. Klaro? Dili magpulos ang kalukoy sa usa ka tawo nga moingon ka, "Oyo, taon kalukoy," pero wa gani ay gitunol bisan asin. Na ikatuslo para siyang ipares sa usa ka kanon. Dili magpulos sa imong kaluoy. Hinumdumi Biblia basa. Ingon diri sa Santiago, sunod ni sa Hebreanon, Santiago kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 17. Ingon diri, pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Mga kaigsuonan dili na kauban sa imong panimalay. Imo bang silingan, imo bang isikataw nga walay igong pagkaon? Ingon ang Biblia, pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila?
Panalanginan unta kamo sa Dios. Pagsingina kamo og kaon og maayo, kun dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan. Na magpulos ba? Ingon ang Biblia, dili magpulos. Bisag kapila pa kamo ingon kaluoy uyo, kaluoy kuning tawhana, pero wag gani kay gitunol bisan usa ka dako. Atubangan sa Dios, atubangan sa atong amahan nga naglantaw sa imong binuhatan diha sa tago, nga maoy mo panalangin nganha kanimo. Di gyud ka ayaw pag una-una nga panalanginan tas Ginoo. Amen ba? Matod pa diri maisuon, pananglit may mga kaigsuonan nga nagkinahanglan og bisti ug walay igong pagkaon. Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Magpulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Ug wala kay gitunol bisan usa sa ilang gikinahanglan. Tanawa ra ko. Kung dili ninyo sila hatagan sa ilang gikinahanglan, ingnon niini ang pagtuo patay kini kung dili inubanan sa buhat. Daghan na pang mga tao maigsoon, grabe kay Kristohanon ang pinulungan. Panhinumdumi mga igsoon, diya pamatukan kung sikinsa ka atubangan sa tong Ginoo. Dalo gani ta kayo, sirok ta kayo mga igsoon, manginambor kita o magpaabot ratag sigig hatag igsoon. Kung ikaw gipanalangin sa tong Ginoo, pagpaambit sa panalangin gikan mo sa Ginoo. Ingon din sa Proverbio kapitulo 3 versikulo 9 ngadto sa 10. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa mga halad kaniya. Paghalad kaniya. Unsa di ay ang pamaagi na mapasidunggan nato ang Dios, pinaagi sa paghalad. Unang-una ihalad ang imong kinabuhi. Kaya ang imong kinabuhi labaw pa sa bahandi nga imong naangkon sa kalibutan. Sa diha nga ikaw ug ako mga lagad sa Ginoo, imong i-full surrender nga tos Ginoo ang imong kinabuhi. Hinumdumi ang mga butang na imong naangkon mintas buhi pata dinhi sa kalibutan. Mao po na imong ikapaambit nito sa uban. Amen ba? Ipasinati nga ikaw mahimong na bliss atubangan sa Ginoo. Kay hinumduman na ito maigsoon, mas mulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Mao na'y Ginoon mga kaigsuonan. O ang mga tao kanunay maghatag, sila mao'y panalangin ang pag-ayos Ginoo. Pero katong mga tao na nagulat ng kanunay sa panalangin, hinumdumi, ikaw ug ako, di arakotob ang panalangin. Gikan sa imong isikataw. Gikinahanglan makabaluta sa pamaagi sa atong Ginoo. Aron ta mablis pag-ayo exo. Ingon ang Panultihon kapitulo 3 versikulo 15 versikulo 9 ngadto sa 10. Ingon diri, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Mga farmers, bato-bato sa langit na batay gihatag sa labing abot sa yuta, or naguna-una tandaan si pastora ra magburot ani. Kung maunay atong mentalidad, inot ra gyud ta kaayo o hinumdumi, inot sab ang Ginoo mo panalangin kanato. O ayaw pag-expect nga ablihan sa Ginoo ang panalangin nga iyang giandam nga para kanato. Ang sekreto diha sa panalangin, pag-abli sa panalangin sa Ginoo, hinumdumi, ikaw ug ako manghihatagon sa imong isikataw labaw sa tanan, manghihatagon ngadto sa atong Ginoo. Ay unsaon man nato paghatag ngadto sa Ginoo nga makuli maganit ang muhatag sa atong isikataw, napay pagulbul. Amen ba? Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa halad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini tan-awan ako, ingon ang versikulo 10, kung buhaton nimo kini,
ikaw o ako gipasidong ganin kun buhaton pero dili sa mo panalangin ng Dios. Unsa man ay atbang sa kun, di ba dili? Kun dili. Apan kun imo ning buhaton tan-awa ra. Kun buhaton mo kini, mapuno ang abot ang imuhang mga kamalig ug mahinobra ang imuhang bino. Dili tong bino makahubog. Bino nga gikan sa Ginoo, panalangin nga way ikong kalangan. Kadagaya kaabudan siya, proteksyon pagbantay gikan sa atong Ginoo nga labing kamalan. Ingon ang Lucas kapitulo 6 bersikulo 30 ngadto sa 35. Bunga sa kaluoy. Unsa man ang bunga sa kaluoy, pastor? Sa gikaingon ko na, base sa balang kasulatan, magpulos pa ang imong sulti sa imong sikataw, taon kaluoy. Apan wala gani ka mohatag sa kaluoy, di ko na maabot sa imong sikataw, sa kung saot ka. Unsa pa kahaang Dios maigsoon, kita mo maigsoon. Ingon ang Lucas kapitulo 6 bersikulo 30 ngadto sa 33. Ingon din mga kaigsuonan sa Lucas, ano na mo'y Biblia mga kaigsuonan, sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 30 ngadto sa 33. Ingon din mga kaigsuonan sa kapitulo 6 ngadto sa bersikulo 30. Hatagi ninyo ang tanan nga mangayo, o kung ang tanan nga mangayo magkuha sa inyo ang butang, ayaw kinig bawiya. Grabe siya. Mayroon magudang tao kayo sa ako rin ang pangatag mo na sinawan akong tinumatuwa diha o niya nagkapasok-pasok pa ko diha anang winta na yung kamekso. Wala magani ka kwentahe sa kusog nga gihatag sa Ginoo. Tanaw na ko, hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, o kung may mukuha sa inyo ang butang, ayaw kinig bawiya. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto niyang buhaton nila nganha kaninyo. Kung maoray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamo panalangin. Di ba? Bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Bersikulo 33. O kung maoray buhaton ninyo, ug maayo katong nagbuhat kaninyo ug maayo, nganong magpaabot pa man kamo panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man ni ana, ug kung maoray inyong pahulamon katong inyong gituohan nga makabayad. Natanawa ko na, kung ang imong pahulamon ug ang imong gituohan katurang makabayad, nganong magpaabot pa man kamo panalangin. Bisan gani ang mga makasasala makapahulam man ngadto sa mga makasasala o magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Diba? Even gani ang mga makasasala magpahulam man gani sama nila makasasala o magpaabot sa ilang gipahulam nga sama nila nga makasasala sa panahon makapaabot magani. Ingon ang bersikulo 35, higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway o buhata ninyo ngadto kanila, pahulama sila nga walay pagpaabot nga bayran, kay ang ingon niini kadako ang ganti nga inyong madawat, ug kun kamo mahimong anak sa labing hamanan nga Dios. Ang makahimo lang di ay niini katong mahimong anak sa labing hamanan nga Dios. Mangutana ta, unsay pamaagi nga mahimo tang maanak ug sumusunod ni Jesus, magbasa tag kasulatan, magtuon tag pulong sa Ginoo, modawat tag pulong sa Ginoo, magkinabuhita sa pulong sa Ginoo, kay ang pamaagi gikan sa tong Ginoo. Di ka mapakyas, kay pamaagi nga imong nahuptan dinis kalibutan gikan sa atong Dios, dili gikan sa university. Kay ang university mga kaigsunan
diri na sa kalibutan. Ang ato orang giagpas ana nga makahuman tag eskwela, makatrabaho ta, makasulod tag insaktong trabaho. Pero dihas Ginoo, ikaw ug ako mas labing maayo ang pagkigugma sa atong Ginoo, igsoon. Kay siya nga maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan, busa pagmaluluyon kamo sa mga maluluyon ang inyong amahan. Kung ikaw ug ako dili ka maluluyon, o niya ang atong amahan maluluyon, lahi ra gyud batasan sa Ginoo. Kung lahi man tas batasan sa Ginoo, unsa man ay batasan nato, Pastor, Sir, Bram? Batasan ni Satanas. Pintador, mga kung dili mao. Muna nga giginahanglan mga igsoon sa atong kinabuhi din sa kalibutan, magtuon tagpulong sa Ginoo aron ta magkatkon diya sa iyang mga mensahe. Ingon diri mga kaigsuonan, matod pa diri gipatistingan gud ang tao, walay pamugos sa matag usa ka nato, si kinsa lang adunay kasing-kasing na musulay nga tos Ginoo. Pero dili isa musulay, wasap tayo mahimo. Pero ayaw pagpagubog ni kapanalanginan. Igo latang gitug-anan sa balang kasulatan. Sulahi, ingon ang Diyos, sulahin ninyo ako, di ba ablihan ko ang tabuanan sa panalangin. O ibukbuk ko ang madagayong panalangin, mag-aabot sa inyong sabakan. Ingon ang versikulo 11, diya sa Malakias 3, 10 kanto sa 11, panalipdan ko ang inyong mga paghago. Ang mga dangan di na ko na ipaabot sa inyong paghago. Mao nga sa imong pagpanarabaho, sa imong negosyo, nga gipiyal sa Ginoo kanimo, sa posisyon nga gipiyal sa Ginoo, kanon na kang magbadaogon. Doon na mga sitwasyon nga dili ka magbadaogon, pagsulay lang na nimo kung kaya ba nimo makapadayon sa tahas nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ayaw kaluya. Kaysa pagbalik nimo mga igsoon, kadaugan kasiguruhan imong maangkon kung dili na kini pinaspasan. Ingon ang Malakias 3 kapitulo 10 ngadto sa 11. O kini mensahe mga kaigsuonan naghatag og hagit sa matag usa. Kung si kinsa man ako o kinsa man ikaw nga layhag panalangin sa Ginoo, buhaton nato kung unsay ikalipay sa atong Ginoo. Ingon diri mga igsoon sa Malakias kapitulo 3 versikulo 10 ngadto sa 11. Matud pa diri mga kaigsuonan, ingon ang mensahe sa Ginoo sa Malakias 3:10 ngadto sa 11. Dala ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo, aron adunay pagkaon dito, sulay ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibukbuk ko kaninyo ang madagayaon gayud ang mga panalangin. Kinsay ibubuo sa panalangin? Dili si pastor, dili si pastora, dili denominasyon, dili sikta, kundi ang Diyos. Mismo kami mga alagad sa Diyos, nagbuhat mi kutob sa akong makaya para sa imaya sa itong Ginoo. Mao nga sa itong kinabuhi din sa kalibutan, malagad makas Ginoo, mapastor maka, upili ka pastora, hinumdumi, sulay lang ang Diyos. Kaysa diha, ingon diri sa 11, dili ko tugutan ang mga mananap sa paglaglag sa inyong mga tanong, aron inyong kaparasan mamunga og daghan. Unya ang katawhan sa kanasuran moingon nga bulahan kamo tungod kay ang inyong yuta mahimo man nga maayong dapit nga puy-anan. Grabe. Niingon ang palang kasulatan, makita sa kadaghanan nga ikaw gipanalanginan, moingon sila kaninyo, moingon sila kanato, bulahan kining yuta na inyong gipuy-an. Inom dumi, niingon ang Diyos sa usa ka babae, mas bulahan
katong naminaw sa mensahe sa Dios. Kaya niingon ang usa ka babae, bulahan ang inahan nga nagsabak o nagpaanak. Apan niingon si Jesus, mas bulahan ang naminaw sa mensahe sa Ginoo o nagtuman o nagkinabuhi. Ikaw o ako diha sa pagkinabot, diha sa pagtuman, diha nimo mahibalan nga ikaw mingtuman kay imo nang gikinabuhi. Dili pwede mga kaigsunan Kristohanon ko, sister. Kanunay kung nag-attend og mga devotional, mga midweek prayer, mga cottage prayer o uban pang buluhaton para sa Ginoo. Kumusta man ang kinabuhi? Kumusta man ang batasan? Kumusta man ang kinaiya na mag-uba pinaagi sa balaang kasulatan? Ikaw o ako, kung nakasabot ka sa mensahe sa Ginoo, batang usa, dili ka pugo sa pagsiyo sa panalangin para rapod sa Ginoo. Hinungduman na to last nga mga bersikulo, Kapitulo 11, versikulo 24 sa mga panultihon. Hinungduman na to ang mga katawhan nga walay ukon-ukon diha sa paghatag, nag-anam na hinuon o kadato. Tingali dili man sila madato dayon, pero hinay-hinay silang giangan. Wala sila naglayat o pila ka ang-ang, dihinay-hinay sila pag-uswag. Kay diha sa paghinay-hinay sa pag-uswag, 1 step, 2nd step, 3rd step, hangtod sa 4th, hangtod sa isa ka pulo, pulido ang imong pagkadato ato bangas kito. Walay kalang. Kung sa building pa na maigsuon ang usa ka haligi, maayong pagkadasok. Gamitan pa nag-vibration aron walay kapaw. Kay kung doon na kapaw, pag abot sa bagyo, balitok ginang balaya. Ingon ang Proverbio Kapitulo 11, versikulo 24, doon ay mga tao nga sama ni ini. Dili gutanan nga sama ni ini nga kasing-kasing. Mao nga kung maka-encounter tag tao mga dalo na apon as Biblia. Kaya ang opposite sa dili dalo ang opposite kaatbang anak. Ang tao manggihatagon, ang kaatbang anak dili manggihatagon. Apan naingon ang Biblia, mao ni tinuod basaha ang Biblia. Ingon diri sa Kapitulo 11, versikulo 24. Ingon ang 24, may mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag. Kung sa nang pulo nga walay pugong-pugong, dili ka pugong sa paghatag sa iyang sika tao. Hinungdumi, tanawa ra gud, walay pugong-pugong sa paghatag. Apan nag-anam silang kadato. Ang ilang pagkadato step by step. Ayaw paglayat gikan sa permirong ang paingon sa kapulo kay mahugyo ka. Aglaw di ka pulap yun. Ang atong oras maison alas 6 na mali ay manginaot kong ano na tayo makatunan o mapupo kamay pagtulunan sa kinabuhi dito sa kalibutan. Ang sikreto sa pag-apli sa panalangin sa tong Ginoo, ang paghatag sa iyong sikataw labaw sa paghatag sa tong Ginoo. Ay ang atong amahan nga naglantaw sa tago sa imong gibuhat, noon na nang imong ibanilyo sa timog kalibutan. Kay maugid ini sikreto base sa balang kasulatan. Tanawa na mo. May mga tao nga walay pugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam silang kadato. Ang ilang pagkadato gikan sa sinugdanan, ikaduha, ikatulo, wagoy kalang ang ilang pagkadato. Ano man, pulido. Diya sa Kristohanong kahimtang. Wow, ang imong pagkadato gikas Ginoo. Di ko na siya pinaspasan. Dili na iniskam. Pero kung ang dato nga nahimong dato karon nagikan sa pagkakabus, mingkalit og layat pagkadato kay dunay gibuhat nga sekreto, hinumdumi balik ko na sa sinugdanan. Kay kapawra walay insaktong pundasyon. Klaro, doon na sikretong gibuhat aron madato sa kalibutan. Dato mas kalibutan, apan pupre atubangan sa Dios.
kay ang Dios naglantaw man ni adtong mag sa tibuok katawhan. Wingon ang Dios balik dito sa ubos. Kay kanimo pagkadato binutbot na. Nalive mo rakas imong isigataw aron ka madato. Hello. Bato-bato sa langit. Ang matamaan malipay. Kay mao ni sikreto nga pamaagi sa atong Ginoo. Ang pag-abli sa panalangin maugid ang paghatag. Dili lamang sa pulong, dili lamang sa buhat. Hinumdumi ang imong gibuhat, walay nalilong atubangan sa atong Ginoo. Uspon ko sa pagbasa, mao ni atong ibilin karon ini mga lawa. May mga tao nga walay pagpugong-pugong sa paghatag, apan nag-anam silang kadato, adunay naghikaw sa angay unta nilang ihatag. Tan-aw ra guna. Naunta sila'y angay nilang ihatag pero ay pastor, murag sila na may madato ane. Orang manambok ini pastor ani ay mapagani kakahatag na nambok na. Hello. Nakuha man nato ang gamay sa bingay, tanaw ra gunang inot og sirok ay tawo sa kalibutan. Wala pa gani nakahatag pero nag-ingon na mahandok nang manambok sila. Ayaw na lamang paghatag. Kung maunay kong prinsipyo paruganan sa kalibutan, tanawan ako. Adunay mga naghikaw sa angay unta. Wala pa yun na nahitabo. Angay unta nilang ihatag. Pero kay naguna na mag-istorya, mo ingon man si pastor ay mabinuraryo. Kamu diha, bisan asa ta magsimba. Kung maunay prinsipyo presyo, pagkasya. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, nagkinahanglan kita kasulatan aron ta magiyahan sa insaktong pamaagi kita sa atong Ginoo. O sige ingon, adunay naghikaw nga angay unta nilang ihatag, apa nag-anam hinuon sila kakabos, tan-awa na. Ang mga tao nga sama ni ining prinsipyo nag-anam og kakunhon. It meaning to say kung gikan ka sa taas, mudahon ka pagbalik. Apan kung ang tao nga walay paghikaw o pagpugong-pugong sa paghatag, mutas. Hello. Muadto sa pinakataas nga level sa kinabuhi. Kay ang ilang pagkadato, inanay silang idato sa atong Ginoo. Kay nakasabot sa pamaagi sa atong Ginoo. Grabe. Hasta imong pamilya ma-enjoy. Hasta imong kabanay ma-enjoy. Hasta ang katilingban ma-enjoy. Kay ang kadato sa usa ka tawo gikan sa Ginoo ni adtong manghihatagon sa iyang isa ka tawo. Manghinaot ko, nga na tayo nasabtan, manghinaot ang inyong ubos nga lagad, nga kanunay abli ang atong kasing-kasing una-unang salabutan. Aron diha ang mensahe sa Dios mugitim sa atong kasing-kasing. Sa diha nga mugitim ni mutubo o mulipang o sa diha sa paglipang mamunga ni sa imong kasing-kasing ikaw o ako mahimuot ang Ginoo. Bisan dili ta kahimutan sa mga tao, apan hinumdumi kung ang Dios mahimuot nimo, dili o dili siya makapugong sa paghatag panalangin, panalangin nga dili pinaspasan, panalangin nga dili kinurap, kundi panalangin nga sulit in 100% panalanginan kas atong Ginoo. Dalay ko ang Diyos sa katapusan. Inatag na o dapit sa kabuntagon na yung ihatag ka nato. Manghinaot ko. Nado na tayo napupo nga mayang patuluran pinaagi sa paghatag. Kay diya sa paghatag, maunay sikrito pamaagi sa pag-abli sa panalangin sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa mga Duran family, Kasulay, Vicente, brother, bro. Duran. Salamat sa Ginoo pasig magakuyog karong Pizza 29 ni Pastor Gideon. Magkita-kita no sa dire sa overnight fellowship. Kay mularga sila Pizza 29 human sa simba diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Nangandoy sa imong mga paryente dire atbang sa unahan sa simbahan dire sa mga dapit sa pasto sa mga Duran family. Although ang kaisunan kanunay silang naminaw din sa Sign FM. Muna nga excited sab sila makighalubilo nimo. Salamat sa inyong kinabuhi, Brother Duran Kasulay Vicente, sa mga Duran family nga nag-watch usab karon sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa ato ining sirhan diha sa mga pag-abos ang late aduna may schedule karon adlaw.
Nining adlaw magkaigsunan doon na tayo mga schedule, tulo ka schedule ang ato nga apason nini mga adlaw. Unang salamat sa Ginoo, dili lang nako iminsan kon asa basta doon na tayo tulo ka schedule nga atong publikahon nini mga adlaw so. Ato ni Sir Hanles sa mga pag-ampo. Labi kamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa lain sa mga pribilehiyo kay gayon ang imong gihatag kanamo aron kami makapasalamat og maghatod mga mensahe gikan kanimo Ama. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 nga kanunay nagasunod nining mga programa. Ikaw magapanalangin o pag-abli sa imong panalangin gikan sa imong tabuanan. Salamat o Diyos sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod amahan. Ikaw magapanalangin sa matagusa. Anini mga adlaw karon. Lain sa mga hugna sa mga kinabuhi nga ikaw among mapasidunggan. Ikaw ang among ituboy, ikaw ang among ibayaw. Ikaw ang among ilang nga wala kami aran mahimo kuno ikaw sa among kinabuhi. Siya paman o Diyos sa tibok na panimala sa tulong namong kamang-anak sa kamugangan sa akong wife nga naakaroon sa Saudi Arabia sa mga kaigsunan sa Baloglor sa tanan namong kaigsunan usab sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora April ni Akapturan sa mga Turan family sa mga akap o sa tanan kaigsunan sa mga dapit Lord Jesus. Ikaw magapanalangin sa mga sa kanila labaw sa tanan o Diyos sa mga kaigsunan dapit sa Kagwi sa mga Ilig family Brother Mario Ilig, Sister Roslyn o sa ilang mga anak. Sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 Lord sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bahay City, sa kabukiran sa Tanhay City, labaw sa tanan sa Nagwas meaning mao nga programa karon. Pinagi sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, I declare blessing sa matag usa nga diin among masabtan ang imong mga pulong mga mensahe. Diin po Dios nga kami mahimong maghihatagod o patinabangon sa among isig katao. O salamat o Diyos sa pamaaging imong gihatag kanamo aron kami mahimong mabulahan gikan kanimo Ama. I declare blessing sa matagusan na diin ikaw magapamuhat sa matagusan ka makinabuhi Lord Jesus. Sa pagbiyahe ni Pastor Gideon uban sa iya ang kabigas kinabuto sa ilang mga anak ning umalabot na 29 Ama. Panalip ni activity kanunay sa imong pagkamayo. Na diin diha sa landong sa imong mga pako kanunay kami magapasilo sa kasiguruhan gikan kanimo. Ako mga pag-apo sa karong Merkulis o Diyos aduna kami bulaton alang sa pagpaabot ng mga mensahe na nakanimo Ama. Ikaw magatagpo sa mga Arias family, sa mga Pilicantor family, o uban pa magkatawhan sa mga maong dapit sa kasagaran. Salamat o Diyos, walay lain na mong ituboy, walay lain na mong ibayaw. Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ikaw usap ang Diyos kang Jacob, o ikaw usap ang Diyos ka namo karon. Bisan pa man o Diyos sa mga Turan family, sa kinabuhi ni Nong Kitoy Lord. Salamat sa imong pagkamayo. Ikaw ang among ipasidunggan na ikaw magpahumok sa mong magkasing-kasing diya sa imong atubangan. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, ako magapag-ampo kana kanimo, ikaw magapanalangin sa matagusan kanilang kinabuhi. Tanan nilang mga panginahanglan, tanan nilang mga panginabuhian, mga negosyo o sakyanan, mga panarbahungan na imong gitiyal kanila man. Ipatubo o ipalambo ang ilang kinabuhi pinaging anak kanimo. Lamang among mahibalaan kung sa'y sikreto na ikaw ko panalangin sa imong mga katawhan dito sa kalibutan. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pagka-Diyos. Diyos ka maway pagkausan. Ikaw ang Diyos kaniadto kagahapon karon ug sa walay katapusan. Ug wala na yung halan dili sa silong sa langit arang makaluwas sa mga kalan. Ikaw na Jesus amon. Ang iyan na maghari sa kinabuhi sa tibok ng kinabuhi din sa kalibutan. Ito mo gimaya, nalagod ka ni mo ang tanan, pinagi sa kalan samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan mag-aimon. Amen o Amen.
Salamat sa Ginoo sa makausap pa. Manamilit ang inyong ubos nga lagat. Kaya doon na tayo schedule ni ining mga adlaw ha. Salamat sa Ginoo kung mag-adlaw mag-uban-uban na sa atong programa. Labi na sa kinabuhi ni Mama Niling Sarbilando. Nagwasosam sa atong programa karon. O ilabi na ni Pastor Jerwin Limpahan Batoy from Brunoy, Bani City, Negros, Arieta. Ilabi na sa kinabuhi ni Matt M.M. Sensan Sambili. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagsunod o pagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Manabilit ang inyong ubos nga lagat ini mga taknaa tungod kay ang oras karon alas 6:19 na sa kabuntagan. Sa ngalan sa labing halagong nga Diyos sa Tibok Persa sa Kalangitan, sa ngalan usab sa atong Station Manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend kay Brian Pakasaon. Ano sa inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa social media, sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Inyong ubos nga lagat, Pastor Sapre Canilario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Diyos o ang pag-ambit sa Banal Espiritu Santo, mag-aubang ining mga adlaw, labaw sa tanan gikan nining orasa alas 6:20 sa kabuntagon. Ang Ginoo magapanalangin o pag-ambing sa matag usa tipigan ta kanunay sa iyong pagkamayo o pang-adlaw mag-uban-uban ta sa atong programa. God bless everyone. Happy Monday mga ekson. Maayong Lunes o ang Ginoo magapanalangin ining pizza 23 sa bulan sa Disyembre sa tuig 2024. Pila na lamang ka adlaw 2025 na ikaw o ako dapat kanunay mamalandong sa pagkamaayo sa atong Ginoo. God bless.